Palihog ito po ang inyong mga magangko kita. Diyos ang mga mahal sa iyong kaalam, kung gugma, imong mugna ang tanan. Nagahangyo kami kanimo na imong panalanginan kining mga amahan. Aron sila mamahimong mga Kristohanong amahan. Hinaot niya ang ilang pagtuo o gugma, mapadayag gayon nila diha sa ilang pamilya, kakilimban o sa tanang nagmahal kanila. Pigugmahon sa punta sila sa ilang mga anak, asawa, o sa imong walay pukas nga gugma Ginoo. Hatagan mo sa punta sila kanunay o igong puso o kadasig sa ilang pagpalingkamot o kalikon o kaligdong diha sa ilang pagtuo. Mangayo, pinaging Kristo ang Ginoo.